Tungod sa giingong pagpakatap og peke nga statement online, gikiha ang usa ka netizen. Hinumduman Marso giinagurahan ang skywalk sa highway sa Magikay, Mandawi. Puli kini sa daang skywalk sa dapit nga na-damage human maigo og truck. Ang bag-ong proyekto nagkantidad og 20 milyones pesos. Apil na usab ang gimontar nga CCTV ug solar panels. Sa pagkwestiyon sa balor sa proyekto, gipost sa usa ka netizen ang giingong pamahayag ni Kongresista Lollipop Uwano Dizon. Matud pa nga wa kuno malipay sa skywalk, dili pa agiun didto kay para ra kini sa mga nakauyon sa proyekto. Daan ang gipahibaw sa kongresista, peke ang statement ug miawhag sa mga netizens nga mohimo og fact-checking. Ang NBI sa paggukod sa giingong nagpagawas og fake news, mipasaka og kasong kalapasan sa Cybercrime Prevention Act batok sa netizen nga si Redmond Culina. Mitunga na siya sa NBI aron pag-issue og statement. Samtang sa komunikasyon si GMA Regional TV kang Culina, wa kini mohatag og komento sa kaso. Apan nagdudang politika ang rason kay duna sab siya gipasakang kaso tungod sa giingong oversized campaign materials.